Hello mga mems! Mana kami sa Buena Vista kay mangganas mi with my pamangkin panganay. Mana kami Buena Vista kay mangganas ni mama ko mi. So mauni ang dalan panolong sa Buena Vista. Agi kapag kagabugan, agi kag ulawan, then Buena Vista. Card. Hello mga mems, mga tumi sa paliwadon, panaliwadon, mama kumi, o takunog laka. O karon sa dugay-dugay nga panahon, makasaka nagyud kog balik dere. Diri mang mong kamutihan sa una. Kinsa ning farm? Nindot ta o? Ay labi ito pura. Ulan kanindot. O lindot sino sa man ni? Mga kahoy. Bukado? O sa ba? Oh, so, patulong na mi sa paliwad doon. May bay na. Alam na lagi mga bay din eh. Sino bay? Asa man ta mama ko? Bakit sa? Ha? Asa kini? Nana sa mga bay. Wala, dagan na sila din rin. Lindot na diripuyan po. Ini. Kadaghan naman nagbaik din pa paliwad uno. Oh, so ari na tapunan ni. Bahay char. Musuri sa aming mga memes kay first time lang nakari. Padiri man ni sa una kanang naikuan katong mangamuti ni inay. Ha? Oh, diri mi sa una mga tambis. Oh, diri lagi sa una. Allah. Ar kanindot sa kikuan naman. Nakaari na day ka. Kani ko sa man. Pag una pod na kuan oh. Uy, ar kanindot nam day diri. Diri rado. Sa unahan ani murag na diri katukang ila ni Herming. Oh, ano man pud mo. Nindot. O, dire ra siya sa taman. Dire ra siya sa taman. Dire ra siya sa taman. So, dire na po nga side. Uy, ara kanindot na sila private daw. Ay, kay Edgar day ni. Ila day ni Udo. Ila day ni Udo. Kanindot na siya dire. Kay arandagana na magbay mga memes. Ang kanindot na diri bitaw no. Pabor na. Kuwangan na lang maglimpyo ning mga daplin sa kalsada. Daghan na ka diri bay, so dili na ko. Ha? Dito lang na nining, ingon matugdaghan na sa man dapit. Mao ni? Aw diri to. Mama ko sa aming mga memes. Diri mi mama ko sa una. Sige. Dito tana dito kapag ila dito. Anda da ilan ng nining David? Opo. Dito ta. Kapama ko na day ka dere. Narap po ba naman? Karon wa na. Kining bay, kisa ning bay. Ang kanindot na oh. Medyo mga bay diri mo ni nindot diri. To nang namupo si sa upuan palidya. Alar kanindot diri murag maka-amaze ba. Nga sa una, so sa gamaya pa rin daan diri. Pila din ni Tinting. Kini lang nang nining. Ila Junil asa man. Nirata arita sa ilang balay. Nay pakuhan dire. Mama ko misang bata. Kay mga tagaw mamigpako. Kanindot lang bay diri uy. Hello mga memes, mama ko mi diri sa among silingan char.
Naanindot lang boy. Arang ka-cute man diri uy. Mako sa mi silingan. Adyo aw diha. Kay mama ko rami. Hindi ah.